Hello guys, welcome back to my channel. O kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe para ma-update ka sa mga videos nga akong i-upload. Karon, ang akong video nga buhaton is mag product review ta karon. Ang product nga atong i-review is Sandugo brand. Gusto lang nako nang i-share ninyo guys para maka roon po buag idea nga nice jud ang Sandugo nga brand kung mao inyong paliton labi na sa mga footwear. Kani nga Sandugo nga slipper nga akong gipalit is this one. Napalit na ko ni siya. Actually guys, napa ni siya resibo, wala ni siya nalabay nako. May gani kay wala ko ni nalabay, magamit na ko ni karon. Napalit na ko ni adtong February 2, 2021. Anya karon kay April 24, 2022. So, 1 year na ni siya kapin. Anya mao ni porma guys sa akong chinilas karon. Kani siya nga chinilas, mao jud ni kanunay na kong maragid. Mao ra jud ni nag-inusara nako nga Sandugo nga slipper. Unya gamit kay ni siya nako guys kay mao nay akong gamiton sa pagpamaligya og mga pagkaon og bisag unsa pa nako mahunahunaan nga ibaligya. Ako nangyagi sa mga kalapukan. Gamiton ako pag-drive sa motor. Basta kay ligon gyud kayo siya guys. Nagama jud ko og video ani para makatabang po ninyo og maka-help po ninyo og hatag og idea kung unsa jud kalimton ang Sandugo. And if you like this video guys, please don't forget to click the subscribe button. Sayon na ni siya kayo guys. Igo na mo pinuton ang subscribe. Unya, please like. And see you on my next video. Keep safe always.